Napaig na nga nadiskubrihan ang usa ka batang lalaki human sa sunog sa sitio Lower Galili, Barangay Dulho, Fatima, Dakbayan sa Sugbo, pasado alas 3 sa Domingo sa Kadlawon, Enero 5, 2025. Gila ang biktima nga si Rensford Ricahan, 13 anyos, tinun-an sa gutong sa Dakbayan sa Sugbo. Nalakip siya og kasunog sa nagdilaab nga kayo, mikaon sa 20 ka mga balay nga hingpit nga naugdaw og 5 nga nakan-an og kayo. Si Portia Abala Kahan ang kanhi nag-adapt kang Rensford Ri. Mibutyag nga patay na ang ginikanan sa maong bata. Masuso pa lang kini sila na ang nag-adapt apan dihang 13 anyos na kini. Dili na mo patuo kanila. Mula aga dili mananghid, hinungdan ilang gi-turnover sa DSWD tungod kay naoperahan siya sa blood clot sa iyang ulo og gidid-an nga ma-stress. Nasayran sa Brigada Cebu, mipadayon og eskwela si Kahan. Apan wala mo uli sa gipuy-an sa DSWD, giingong maglayas-layas og muadto sa balay sa mga kaila. Atul sa sunog, giingong gipukaw kini sa iyang gikatulgan si Kahan. Apan wala mabantay nga mibalik di ay og katog sa kwarto. Mao na lang nahibaw-an nga namatay na dihang nadiskubrihan ang patayng lawas atul sa pagsusi sa nasunog nga mga balay. Subay sa maong panghitabo, gitabangan dayon ang tagtungod sa bata. Pinaagi ni Portia Basmayor ang hipi sa City Social Welfare Office. Gibayran sa Cebu City Government ang tanan nga gastuonon gikan sa lungon hangtod sa pagpalubong. Samtang nadesisyonan sa nag-adapt kang Kahan nga ilubong dayon karong adlaw. Padayon pang giimbestigar sa Bureau of Fire Protection ang sinugdanan sa maong sunog nga nakontrolar pagka alas 4:12 sa Kadlawon ug giisa sa unang alarma. Gibana-bana nga moabot sa dulan 1 ka milyon ang gibilin nga danyos nga kantidad sa maong sunog. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.